Uy, uy. Dah, yang lupa naman eh. Tay, bastusa gini nga bayi. Musulod mas kunab ko. Unya gahubo pa tanan. Kabalong wala bay sud anik. Nah, asa naman ni kung suon oy. Lungag na baga to. Hala, kadakuan na ba? Pwede na gini. Ganahan yung kasi sila na eh. Dako kayo ba? Sus, yun sila magmahayan eh. Nga dang udi ka. Dagan-dagan ba? Ay. Dako na jud kay na no. Ah, naunsa, manis kuya nga. Mumuyaw, minhoon. Uyaw si raglantaw na yung buhi. Hey no, dako kini. Nya, naglungag na ka. Ay, humana, ganihara. Ay, humana lagi. Uy nya, ato sudan raw. Magsudan na puro tanay. Puro luto, ha? Naunsa. Ako menoy pa. Problema ho ni mo anang sudan noon. Ikaw pangitag sudan kay ako kay kalungag. Ah, mamoy boy, di kang kuanga ka. Sa di kadag ko ng buhok. Ayo ka puspusan ka to. Saman, kuha kang sudan o susan ka to ane. Ah, sa dayo kong ingon, muha mo kong sudan. Tira ka. Oh, lingkod ba? Nya. Kabalo ra ka sa sudan na imong kaon. Wala po. Ay, mula ka ro dai kag baka kabalo sa sudan na imong kaon. Hala, papasol ito. Sila anay. Mo gani, bumasal bitaw ko. Para mo gini atong sudan, perminti bunog. Pamahaw, bunog. Panihapon, bunog. Na, atong utok, bunog. Ay, kayam, manukob ng isda. Di mo siguro ni manukob. Pandanguyon, hata mo ron. Ya, naunsa mo yung isda, di man manukob. Busak mo siguro ni. Ay, kaning bataan ning timo pagpasol, di ka balo. Muta na basta ba? Ay, hadlo ka na diha. Ah, lamong karon isda. Di ay gyud mugtukog kay. Kaya pinundon yo ng tubig, malumos gid mo. Oh. Wag yun. Sudan yun, lipat yung itong naubunog ron. Akod. Ano na, sige na ko kakuha na eh. Hadlok yung kaya guro sila itong istorya na ko ba? Ah, daghan-daghan ni gito kong kuha. Uy! Uy! Dah, nang lupa naman eh! Ya! Ya! Hindi naman eh makaya. Garagaan naman kayo.